Mangigsoon, atong paghisgutan karon ang pagkawalay buling sa sala ni Santa Maria. Ang atong simbahan Katoliko nagtudlo nga si Santa Maria gipanamkon nga walay buling sa sala o Immaculate Conception. The Catechism of the Catholic Church 491 and 492 as Pope Pius IX proclaimed in 1854. Apan gisupak kini sa daghang mga protestanteng pundok kay nganong gitawag nato si Santa Maria nga Immaculate Conception o gipanamkon nga walay buling sa sala. Nga ang tanang tawo makasasala man ug ilang gamiton ang mga verses sa Biblia sama sa Roma 3:10 nga wa gyoy tawo nga matarong. Roma 3:23 nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Ug usa-usab silang gamiton mao ang Lucas 1:47 nga si Santa Maria miingon nga nagmalipayon ako diha sa himaya sa Dios nga akong manluluwas. Busa unsa man kuno ang luwason kun wala siya sala. Mao na ang ilang pagsupak og pangutana mga igsuon. Ug ang tubag, in every rule there is an exemption. Ug dili basihan ang Lucas 1:47 para ingnon nga makasasala si Santa Maria. Kay kun ingon ana ang pagsabot dako kayo ng sayop. Kay gani ato man sab nga mabasa sa balaang kasulatan nga si Ginoong Hesukristo nagampo ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Naa mabasa sa Hebreo 5:7 nga giingon, sa mga adlaw sa tawhanong pagkinabuhi ni Hesus nagampo og nangalyupo siya uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapuobsanon og buutan man siya, gidungog siya sa Dios. See? Ug atong timan-an mga igsuon nga adunay duha ka paagi sa pagluwas. Ang unang paagi mao ang gitawag og preventive salvation. Nga sa wa pa mahulog sa pagpakasala si Santa Maria gisagang na siyang daan sa Dios. Unsa may simple nga analogy nato nani? Ang simple nga analogy mao ang tao sa wa pa mahulog sa dakong bangag gipasidan-an na siyang daan sa tigbantay nga uy ayaw pag lahos dinha sa unahan sir kay naay dakong bangag diha basin og mahulog og maoy hinungdan nga mamatay ka. Busa naluwas siya gikan sa pagkahulog tungod kay gipasidan-an man siya daan. Ug ang ikaduhang paagi sa pangluwas mao ang restorative salvation. Ang pagluwas sa Dios sa tanang mga tao nga nahulog na sa pagpakasala. Analogy, ang tao nahulog na sa bangag ug giriskyo, gitambalan ug naluwas. Ang pagluwas kang Santa Maria mao ang gitawag og preventive salvation. Tungod kay ang Dios nagpahayag diha sa Biblia nga ang iyang anak si Ginoong Hesukristo mao ang kaalam. Naa mabasa sa unang Korinto 1 bersikulo 24. Ug ang kaalam dili mosulod sa lawas nga makasasala. Kaalam ni Solomon 1:4. Busa si Santa Maria didto pa lang sa sabakan sa iyang inahan nga si Santa Ana, puno na siya sa grasya kay sudlanan man siya sa anak sa Dios nga nagpakatao nga mao ang kaalam. Sa Lucas 1:28 giingon, and the angel being come in said unto her, Hail, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. O sa Job 14:4, walay butang nga limpyo nga mapaabot gikan sa butang nga mahugaw. Ang simple analogy,
ang tubig nga limpyo isulod gayud sa limpyo nga sudlanan aron dili mahugaw. Sa 1 Peter 1 verse 18 to 19 giingon nga nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Tungod kay ang anak sa Dios sa lalang sa Espiritu Santo nga mao si Jesucristo, walay buling o mansa. Diha man gikan sa tiyan ni Santa Maria sud sa siyam ka buwan. Busa si Santa Maria limpyo ug walay buling sa sala. Muna ang atong tubag sa ilahang mga pagbatikos, mga igsuon, nga ilang yung ipamugos na si Santa Maria makasasala. Hinaot nga aduna mo'y gamay nakatunan mga igsuon, ug padayon ta sa pagtuon ug sa pagdepinsa sa mga pagpangdaot sa atong simbahan. Kay matag usa ka nato nga binunyagan, isip binunyagang Katoliko, aduna kitay katungod sa pagdepinsa sa atong doktrina. God bless, igsuon. Pro Deo et Ecclesia.